XFM Express Balita. Express Balita. Patay ang American Marine biologist. Human gipusil sa ulo o gituloy sulod sa iyang balay dito sa Purok-Tras, Barangay Ahong, Sibulan Negros Oriental. Gila sa kapulisan ang biktima nga si Dr. Kent Edward Carpenter, 73 anyos. Kinsa na ilan usab nga usa sa mga eksperto nga nitabang pinaagi sa iyang testimonya aron makadaog ang Pilipinas sa West Philippine Sea arbitration case batok sa China. Base sa investigasyon, tulo ka wala mailing mga lalaki nga nakabunat ang pugsanong nisulod sa panimalay sa biktima samtang nagtan-aw kini og TV sa iyang sala. Diya dayon usa sa mga suspek ang nibunot og armas og gipusil ang biktima direkta sa iyang ulo nga niresulta sa iyang ginanaling kamatayon. Gikatahong naangol usab ang 34 anyos nga Pilipinong live-in partner niini tungod sa insidente. Samtang ang mga suspek nisibat sa maong dapita. Giporma na ang Special Investigation Task Force Group sa Police Regional Office Negros Island Region alang sa dinaliang pagsikop sa mga mamumuno. Hugot usab nga gikondina sa mga local scientist ug mga otoridad ang maong linuog nga krimen. Balita sa regional. Express Balita.